Kanang ang ato ang kanang karakter ba makita si Kristo sa ato ang kinabuhi. Maayong buntag mga igsoon o happy Sabat kanatong tanan. So ako dai si Brother Prince Nico Asubig, usa ka Seventh-day Adventist vlogger. So nalipay ko mga igsoon kay diri sulit gyud ta nga Bisaya. Ganahan ko diri kay Bisaya gyud makabuylog gyud ta, pero kining leksyon nga ako ang gigamit karon mga igsoon kanang Tagalog ni siya kay gihulman ra mi na kusong kauban. So karon mga igsoon diri ta maglangan kay gamay ra pud ta og time, no, diri ta sa Miyerkules, no, gitay tulan kini siya diri isipin ninyo ang mga bagay na ito. So nindot gyud kayo ang ato ang leksyon karon nga semana mga igsoon kay kanang nagisgot yun niya sa kanang ato ang pag-ilaba sa atong Ginoong Kristo nga gipahinumduman ta sa ato ni Apostol Pablo. So ang giyon diri igsoon ang kapayapaan na hindi maabot ng pag-iisip, ang sharing mag-iingat ng inyong mga puso at mga pag-ibig kay Kristo. So ang pasabot diri ang mga kaigsuonan nga kanang ato ra magyung nadunggan kanina no nga kanang ang kapayapaan or ang kalinaw dili gyud nato kanang mabatnan kanang internal nga mabatnan nato dinhi sa kalibutan kay maka kuanta diri kalinaw mga igsoon kanang temporary ra gyud na siya nga kalinaw, no, kanang sa ato ang pamilya ba makaingon tag kanang perfect na gyud ta labi na kanang ang ato ang pamilya kita tanan nato sa pagpangalagad sa Ginoo makaingon ta nga kanang perfect na gyud kanang wala na gyud kagubot nga mahitabo, pero dili gyud na malikayan nato mga igsoon nga kanang duna gyud gihapoy kanang ginatawag nato dili magkasinabtanay bisan pag nangalagad nato sa Ginoo kay kanang kuan man mga igsoon kani si Satanas mga igsoon dili bini siya mo kanang moatake dito sa gawas, dili man siya mo atake sa sulod, no, naata sa iglesia, naata sa nire sa simbahan, dili gihapon nato mabatnan ang tinuod nga kanang kalinaw nga eternal life gyud basta napala dis kalibutan ng puyo ginaaman diring yawa, no, ang yawa man gyud ang mangita og gubot mga igsoon. Mao na nga ang tinuod nga kanang kalinaw mao ra gyud ang pagduol nato kang Kristo. Makadawat ta og kanang tinuod nga kalinaw pinaagi sa atong pagduol sa atong Ginoo sa Kristo. Amen mga igsoon. No? Ang gigamit gyud diri nga bersikulo mga igsoon ni Apostol Pablo diri sa Filipos 4:7. Ang giyon diri ang ating panloob na buhay ay nangangailangan ng proteksyon. Tinuod gyud kini mga igsoon nga kinahanglan gyud kayo sa ato ang kanang panloob na kinabuhi nga kanang naagid tay kanang proteksyon mga igsoon. Kay kung wala tay proteksyon kanang wala tay mahimo ba, pero kinsa man ang ato ang kanang gikinahanglan nga magproteksyon sa ato mga igsoon, walay lain katong Ginoo nato nga sa langit. Maunay tig proteksyon sa ato ang mga igsoon. Ilabi na gyud sa ato ang kanang mga kinaya mga igsoon nga usahay dili gyud nato kanang mapungan ba makahimo gyud ta nga og mali, pero pinaagi sa kanang pagsalig nato sa Ginoo pagampo sa ihatang proteksyonan mga igsoon sa ato mga kinaiya nga ato ang kanang makontrol, no, kay ang atong leksyon karon nagisgot man gyud siya nga may character with Christ yung mga igsoon kanang ang ato ang kanang karakter ba makita si Kristo sa ato ang kinabuhi kay sa ato ang mga nadungog ganina mga igsoon nga kanang sa gawas lagi ang bantayan nato, ang bantayan nila ang ato arang kanang kinaiya kay balo man sila nga naata sa pagpangalagad sa Ginoo, no, kung sila masipyat okay lang, walay comment, pero kung kita may masipyat damay tanan ang tibuok organisasyon, damay tanan mga igsoon kay kanang naamanta sa pagpangalagad sa Ginoo masipyat ganita damay tanan, no, sipyat sa isa sipyat sa tanan mo na nga magamping ta mga igsoon, no, kung madawat lang nato mga igsoon ng kanang pagkinabuhi nga makita nato si Kristo sa atong kinabuhi pinaagi sa tabang sa Ginoo kay wala man gitay mahimo ug wala ang Ginoo mga igsoon. Munay nakanindot sa ato ang leksyon karon nga simanahuna kay nagisgot kini siya nga kanang ang ato ang kanang kinabuhi ba si Kristo ang makita sa atoa, dili ang ato ang kaugalingon mga igsoon. Kaya diri giingon diri nga kanang inilahan ni Pablo sa Filipos 4:8 hangtod sa 9 gamit ang mga salitang kahuli-hulihan at ng listahan ng 6 na mabuting katangian sa sinundan ng maikling buod.
ng mga ito ng pagpasigla na tularan ang halimbawa ni Pablo. Si Pablo mga igsoon naghalimbawa gyud siya sa kinabuhi sa tong Ginoong Hesus. Kani magud si Pablo sa mga igsoon kung imong tan-awon ang iyang kinabuhi, usa ni siya ka non-believer, no? Grabe ni siya kanang mga Kristiyano nga gipanglutos sa una. Kung makayon bitaw ta mga igsoon, bisag unsa ka makasasala sa tao, dili gyud nato siya kanang mahusgahan o mahukman mga igsoon nga kanang tawhan na impyerno na gyud na bisan pag unsa na siya kapalahubog, unsa na siya ka kriminal, kakawatan, dili nato na siya kanang impyerno na gyud na siya. Kay ang tao mga igsoon basta buhi pa siya naa gyud siya paglaom nga mabag-o. Mausab ug tawgon siya sa Ginoo. Mo po ni si Apostol Pablo mga igsoon. Linibo ka mga Kristiyano ang iyang pinatay sa una mga igsoon. Kutob sa madungga niya nga nagtuo kang Kristo kang Ginoong Hesus nagtuo. Ipalutos yun niya, iya yung ipapatay. Gani si Esteban mga igsoon, iyang ipabato, iyang ipapatay. Duoy kaayo. Pero unsa may gihimo sa Ginoo, tungod kay gihigugma sa Ginoo si Apostol Pablo, gitawag siya mga igsoon dito sa lugar sa Damascus. Gibutahan siya mga igsoon. Giingnan siya sa Ginoo. Saulo, kay Saulo man na siya sa una, na Pablo ra man na siya pag gitawag na siya sa Ginoo, gigamit na siya sa Ginoo. Giingnan siya sa Ginoo mga igsoon. Saulo, Saulo, nganong ginaluntos mo man ako? Natingala si Pablo kinsa ang insulti siya ha. Si Ginoong Hesus man di ay. Moto nga sukad atong mga igsoon gibag-o sa Ginoo ang kinabuhi ni Apostol Pablo. O si Apostol Pablo mga igsoon nagmaysugon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. So I hope mga igsoon nga kita mga igsoon dili punta mahadlok sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Kay kaning ato ang giwali mga igsoon kamatuoran man dili man ibakak, no? Nagwali ta sa mga kaigsuonan nato sa gawas mga igsoon, kamatuoran atong giwali, dili mali, no? Kay ang atong giwali naaman sa Biblia, pulong sa Ginoo. Wala ta gawali mga igsoon ug kanang wala sa Biblia. Mo ganit na mga igsoon nga kita mga Adventista ginatawag ta og Bible alone. Kay naa gyud sa Biblia ang ato ang kanang ginatudlo. Dire sa ikatulo nga gisulti ni Pablo mga igsoon nga sabi niya ingon niya dire, binigyan ni Pablo ng dalawang karagdagang kwalifikasyon ang mga birtud upang maiwasan ang maling pagkaintindi, lalo na mula sa pananaw ng mga paganong kultura. Kung may anumang nararapat purihin, no, Pilipos 4:8, ang anumang pagdududa ay maling pagkaunawa. Hinikaya tayo ni Pablo na isabuhay ang lahat ng ating natutunan, natanggap, at narinig. So diri mga igsoon, kani bitaw mutuon taw kanang Biblia mga kaigsuonan, kinahanglan yung kayo mga igsoon nga kanang bagampo bitadaan usa ta mo abre sa Biblia. Kaya kining Biblia mga igsoon dili ni siya ordinaryo nga kanang libro nga pwede ra nato kanang abrihan dito, no? Magampo bitadaan kay kanang Biblia mao man ang pulong sa Ginoo ug naa dira ang kamatuoran. Juan 17:17 nag-iyon nga si Apostol Juan diyan igsoon nga balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. So naman ang kamatuoran sa Biblia mo na ang atong ginabasa, no? Pero ang uban mga igsoon sa mga dili Adventist nagabasa sila sa Biblia pero ginatuis nila, no? Kaya yun man diri na kanang maiwasan ang maling pagkaintindi, no? Kanang basahon nimo ang Biblia ba pareha nang naibabasa sa Biblia mga igsoon nga limpyo na tanan nya mo limpyo na tanan, ikaon na tanan. Lahi ba nga kanang mali nga pagkaintindi ba, pero kung bagampo ka sa Ginoo, naara gyapon sa Biblia ang ubad, no? Na makita gyud yung dira, niyon dito nga ginluan tao dili mga katong mga hayop ang ginluan kun dili tao. No mali nga pagka kanang unawa sa Biblia ba, muna ato ang kanang likayan mga igsoon, no? Unya ang tanan pod nga ato ang kanang nabasa sa Biblia nga mga pulong sa Ginoo ato nang ikinabuhi igsoon, dili lang igo lang nato basahon nya makadungog tag pulong sa Ginoo ato lang mo ipalapos atong pikas dunggan, kundi ato gina siyang ikinabuhi mga igsoon. Kay mo man giingon sa Hosea kapitulo 1 bersikulo 9 nga kanang kinahanglan nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo adlaw ug gabi, no? Ang giyon dira og pagkinabuhi sa sumala sa tanang naisulat ini ug magmauswagon ka, no? Sa diha day mga igsoon nga atong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo, muswag yun data. Kung sa may muswag sa itong mga igsoon, kining espirituhanon na ito nga pagkinabuhi. Kaya atong gipakaon mga igsoon sa diha nga mubasa ta sa pulong sa Ginoo,
mo maminaw ta sa pulong sa Ginoo ang atong gipakaon ang atong espiritual nga pagkinabuhi, no? Kung nagkinahanglan ang atong lawas ug pagkaon sa pisikal mga igsoon, ang atong espiritual mao pud igsoon, no? Kaysa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4, dili mabuhi ang tao sa tinapay o sa pan lamang kundi sa matag pulong usab sa Ginoo. So muna ang ato ang kanang leksyon mga igsoon karon nga naghisgod gyud ni nga ang ato ang kanang kinabuhi ato yung ipakita sa Kristo sa atong tagsa-tagsa nga pagkinabuhi mga igsoon. So kanala dalay gyud ang Ginoo og happy Sabbath.